can't remember when you weren't there. When I Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. everything there is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life. Oh. Samtang nagkaon ko sa paborito na kong pizza, iya kong gipangutana kon. Kung ang uyab ako nun ako si Primo. Unsa? Ang gikalagutan lang nako ma, kay iya kang gidamay. Something nga murag nagpili si Primo natong duha. Murabag, maoy iyang gipasabot mga gipilian lang ta ni Primo. Tingali ba gilain lang nimo siya sa pagsabot iya? Pero sagdi lang, kung baoran si Willie nga dili magbinastos. Tingalig nagselos na siya ni Primo ma. Naibo ko na siya ni mo. Unya kay permi man ta magkuyog tang tulo, nagduda dayon siya. Di na ta maghisgot ni Ana Misty. Ang bugtunon na akong gihuna-una, nga ang nahibiling gutlo sa akong kinabuhi, akong gitagana nimo. Ma, dili pa makatiguang good. You still have the time to be happy with someone else. Unsa? Yes, ma. Wabi ako magdumili ni mo nga ma-in love og lain. Pero kanang lalaki nga, ikaw gihigugmaon. Og mudawat na ako isip, anak. Ay, igo na. Igo na, Ana. Uy, naunsa pa ding bataa, uy. Ay, tiglagot magugong nagunahon na atong Tito Willie, ma, uy. As if he is insinuating karibal ko ikaw ni Primo, ma. Misamot kalibog ang akong huna-huna. Murag dili na mabangbang si Misty. Murag na focus na ngayang huna-huna kang Primo. Kinahanglan dili ko magpatuwayang sa akong gipati. Dili ko madoon sa akong huna-huna nga si Primo nga nakasamok na ko. Usa ka stalker. Pero, ang mga panghitabo, dili ko papason sa kung nauna ang una kong gituhuan nga si Primo usagyod ka stalker. Sayo kong may ato sa airport, ma. Pagkasayod na ko nga maka-chance passenger, ako rin gikuha. Kasi may imong gikahinaman. Ang tinuno ang munggos o ang akong gikasaw ganiha sa paniod to. Parehan ang duha, ma. Wabay ko magbusog sa paniud to na ko ganina. Mao ba? Ako mauna. Ako nang initon ang munggos, ha? O magmantika kog dali-dali sa isdang danggit. Ayaw pog sama kung gikapoy ka. Ako pa. Basta ikay magkinahanglanak, never gid kong kapuyon. Okay. Pahuway una. Samtang atimanon ko ang imong pagkaon. Ang akong cellphone. Maayo kay si Willie ang nanawag. Hello? Ay, salamat in taon nga imo kong gitubag, Glenn. Napugos kog tubag nimo tungod sa gisumbong ni Misty nako. Ha?
May sumbong si Misty ni mo? Mapaabot ko nimo sa office ugma sa buntag. Exactly at 8 a.m. 8 in the morning yun, Glenn? Dili mahimong malapas-lapas o gamay? Murag, Maura na akong free time. ah, Kay doon ako'y bisita gipaabot. Kung dili ka mo abot, mahimong ato ta mag-abot sa presinto. asa nga presento? Presinto sa mga pulis. Sus, presento yung sa pulis? Malicious mischief ang gibuhat mo sa akong anak, Willie. Ay, okay. Wapay lang sutsos buntag ugma. Tuwa na ko sa imong opisina. Pero, unsa man nagisumbong ni Misty nga? Ingon man ni Ana ang imong kasuko. Magpaabot ko nimo sa akong office ugma. 8 a.m. Iyoy, ki-off naman ang iyong cellphone. Unsa man tayo gisumbong ni Misty nga ingon man ato ang kasuko ni Glinda? Bitaw ba yun ini, uy? Ako ba kang tawagon si Misty no oron nga may baw ko kung sa iyang gisumbong? Aron ba nga makapangandam ko? Di na lang ko mga tana. Tingalig musumbong na sab siya sa iyang inahan. Ay, bisag kung saan ako guna-huna. Wa may malisya akong gibuhat. Uy! Wagin magmahay si Lavin ako, ma. Nga, mitilaw sa mong linuta. Of course, wag yun, nak. Ingon gani siya. Grabe ang iyang pagkabusog. Wow, ha? Kung mo na, ma. Mahimo ko na ikawng lumay sa akong labi. Unsay lumay. Nga bisag kung sa imong isulti niya. Iya nagituhuan. Ay, dili po ingon ni Ana, nak. Kung gusto ka gyud nga maangkon ni magbalik si Glenda, kinahanglan kang maningkamot. Siguradong tamis ang resulta sa imong pagpaningkamot. Salamat nga may abot ka sa hustog yung oras, Willie. Kana tungod ka dili ko gusto makasanay mo, Glenn. Gawas pa, gusto ko kumasayo ang sinahimo na kung saan ni Misty. Unsa magi imong tanaw sa pagpakigsuod ni primo ka namong duha ni Misty? Tubag ako, Willie. Kuan good, Glenn. Friends, ragod ang akong tanaw sa inyong kasuod. Nganong naapil man ang ako nga sa diyang gipangutana mo si Misty kung nanguyab ba niya si primo? Igo naman ko kung nangutana, Glenn. Pangutana nga may dang mali siya? Willie, wa ko magpatahod. Pero dili sa ko gustong binastusan. Huwag yun sa akong hunahuna nga binastusan ka, Glenn. Uy, nangandoy ko nga mahimong bahin sa imong kinabuhi. Busa, ako kahinoong binastusan. O nga nung naapil man ang ako nga sa imong tuyo sa akong anak. Sorry yung kayo, Glenn. Uma ko daw utang tumong sa mga kong pangutana, pero mangayo lang kong pasaylo. Pasaylo atang ko, Glenn. Please. Busy ko sa akong negosyo. Daghan ko gihuna-huna nga mga kontrata. Pero gisaad ko sa akong kaugalingon. Other than that compromises, si Misty mao'y akong priority. Kasabot ka? Kasabot kay Glenn. Maayo kay nakasabot ka. Dili na ko gusto nga mausab pa ang imong gibuhat sa akong anak. Now, get out from my office. Glinda. Gusto ka nga ako pa'y mo abli sa pultahan?
alang sa imong paggawas. Ayaw na lang rin. Ayaw. Ako rin mo gawas. Usap mo na ako. Sorry, Gerd. Oh my God. Paita boyo. Uy, naliman ka. Gihinginlan ko. Kasakit sa akong buot. Wala ka ko'y paglaon, Linda. Maramang ko nun tayo ako. Tuyo sa pagpangutanan ni Misty nga masaya na ako kung siya ba yung ipangmayapan ni Primo? Anong hayay pa ko sa pulis nga manguyab ni Linda? Sabay hayay ang gihingin lang naman noon ko. Kaayo ba yung ipanghagad inig buno? Uy! Aligre mo sa ang kursong accountancy. Naaligre tungod kay lively ang among professor. Oh, hain mo ka mag-park sinoy imo. Hey, salamat nakita na yung Misty. Unsa naman sa imong toyo? Wa pwede utang tuyo ni mo. Mangutanan lang ko ba? Yun sa man mo pagsulti sa mama ni mo sa akong pangutana? Katoy imong pangutanan ako. Di man da utang taon ang ako pangutana ni mo. Uy! Imong nahisgutan ang panga ni mama. Kuan God, ang akong tuyo magod paghisgot ni mama ni mo, kay naniguro lang ko nga, nanguya ba si Primo ni mo? Aron, libre kong manguyab sa imong inahan. Ano ba? Dilingon ni Ana ang akong pagsabot sa imong pangutana. Dali ko, Misty, dali ko. Hoy! Samang ka, wa ko'y daw ng tuyo ni mo. Pasagyan talaga sa kong auto. Dina. Dito na ko gipark ang auto eh. Doon ay nagkuha na ako. Niya sino imong... Magsulti lang mo, tagod. Wabi ako'y daw ng tuyo ni mo. Ayaw nagpamugos, good? Ngano na, Misty? Mamugos siya, Prim, ay. Iyagin ko pasakyon sa iyang auto. Wa ka na ikuha sa inyong driver? Ni aman sino imong... Siya mong giunang nakakita na ako, good. Asa? Mubiya din ngayon. Paglikay sa skandalo. Nawa, kita ka? Ay, gitanaw sa mga estudyante to. Gusto kang manawag kog pulis? Manawag magkagpulis. Aron mahusay ning inyong kagubot ni Misty. Ito, walang ko mangitag kabot. Kung wa pa ka mangitag gubot. Ganang imo naman sa kong giatangan din eh. Ngano? Giatangan ka dahil niya din, Misty. Oo. Gahapon sa buntag, Prim. Nasuko man gani si Mama nga akong gisultihan siya pangutana. Kadiyo, tragod, Misty, kadiyo, tragod. Di man daw tanan kung tumong sa akong pangutana. Ang akong tuyo, masayod. Kung di panguyaban ka ba ni Primo? Unsa? Primo, una ka masuko, no? Wataon na nga kung tumong sa pagpangutana. Ingon adto, samang ka. Nganong manghilabot mo ka, ha? May tinguha gugong Linda, good. Ang ako ang tato nga, kung ikaw, Primo, nanguyab ni Misty, pwede di ay kung manguyab ni Linda. Ano? Di, pwede. Uy! Anong di man pwede, Primo? Bitaw, Primo. Ganon dili man pwedeng panguyaban ni Tito Willie si Mama. Ngano, Primo? I can't remember when you weren't there. When I did Unsa makahay ikatubag ni Primo, for anyone mga kasama,
At ang laing pang mga sumpay ning atong I swear sugilanon. been through everything that Mibali ko can't imagine tungod nimo. we've been Laing dalit ka nato sa RMN anything Drama. two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I